Our Sultan, Paduka Batara Mahasari Maulana Al-Sultan Bantilan Muhammad Muizuddin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magsukul kami tausog dingalupa sug dain Sambuanga City, mari pasambonga del Sur del Norte, Sibuga mari pamangalungan new sin kita namo nagbalik batanging kamaasan timindog pabalik batangon in Sultanate of Sulu. Dako ang among pasasalamat na kamo dinhi sa tibok isla sa Sambuanga Peninsula na nanginguha sa inyong tagsa-tagsa kagikan na niyan hindi para aron tambong maminaw sa sugyot o tungkol sa baning Sultanate of Sulu Darul Islam. Magsukol kami hatay manghud na mo Christian, angan-angan na mo pahakbakang buukon di Muslim ibang Christian bukon maglingog magtaayon magtay manghud. Dako gyapon ang among pasasalamat na kamo mga igsoon namong Kristiyanos na gikan sa among dughan na kitang tanan magkahiusa, magkatibuok, mulakaw sa isa ka padulngan. In kami ring alupasok sa plag inangan-angan na mo mahundong ing kalingukan maiging kahiluhalaan sumanyang in rakyat bukon sa jari sampay palupasok dagpak patatanot Borneo. Masalamat tinhula sin Sultanate of Sulu subay pagtibukan sing kita niukatan. Kami giikan sa southern part sa kining isla Sulu na niyan hidinhi ihangyo kaninyo tanan na magkayusata. Apil na ang mga tao dito sa North Borneo na susama sa gingon ang Sultanate of Sulu na nagkatibok gikan sa North Borneo paingon sa Sambuanga Peninsula sa Palawan na kitang tanan magkayusa magkatigugmaay. In Sultanate of Sulu suko na to kapatutan na to ding katagna asal siya hula asal siya parinta in hula Sultanate of Sulu independent 1405 pa in Sultanate of Sulu asa government ambuk pamarinta ambuk hula in bangsa niya tausog in tausog bukun pihak nationality biak Pilipino di mana sin tausog biak siya Pilipino bang siya ay tausog kinatibukan ang gikan sa matod pa sa atong sultan gikan sa dughan na ang paninguha namo dili og kanatok tanan na magkayusa kay ang giingon na tausog dili ni siya na tribo kundi nationality na sama sa giingon sa atong Minister of Communication. Ang tausog giingon ang Buranon, ang Sama, ang Badjaw, ang Baklaya, ang mga Subanon, ang tanan na muyo kung buot taon din sa tibok Pilipinas labi na gikan sa Mindanao, Palawan paingon sa North Borneo. Intausog bukon kami kita niyo intausog Sultanate of Sulu bukon pihak na mo bahasa tausog pihak sin Sultanate in Sultanate of Sulu kapatutan singkatan bukon kapatutan sin hambuk pihak in Sultanate of Sulu sa plag pakatan dunya asal siya hambuk hula di perlu kita mag-independent magtuntut maghambuk saja kita ni asal siya independent. Ingon niya ang tausog dili lang mga tao dito sa southern part kundi ang kitang tanan na gani ang giingon niya independent tinatadaan danatang gobyerno gikan sa November 17, 1405. In Sultanate of Sulu
Umbol ang buhok dayahan ha entire dunya. Sa wayroon sultanate ka, way government niya, di niya mahasilin alta niya. Siya intakala na maluwag halintar dunya. Siya intakamulawan mataod. Umbulang buk dayahan entire dunya sultanate of Sulu. So way government niya. Amoy ni bangunon na to. Mabuhi kita niyo, sumanyang kita niyo katan. Sabab si dayahan siya ha entire dunya. So way na to patindukon ni pagparinta. Ang Sultanate of Sulu sa tibok kalibutan, pinakadato na nasod, pinakadato na nasyon na daghan siya gold deposits na katong gidagan ni Presidente Marcos kaniadto. Daghan siya kwarta sa 54 ka bangko sa tibok nasod, tibok kalibutan. Ang kulang na lang sa Sultanate of Sulu kaniadto ang panggobyerno. Busa karon lakip na tanan, ingon pa ang Muslim ug ang Kristiyanos magigsoon, magtinabagay, busa karon buhaton nato ang panggobyerno sa Sultanate of Sulu. Christian o Muslim tagkapatot si Sultanate of Sulu. Minsan Muslim mangdi lumamod pa Sultanate of Sulu, bukod na siya lamod. Wayron siya nagkikot pihak, way siya nagkita bangsa. Atay ingkita si Sultanate of Sulu, isiyon mamampo ka Sultanate of Sulu, siya intagdapo, siya intagkapatot. Tumtumun na to in Sultanate of Sulu, ang citizenship niya. In Sultanate of Sulu biyaw magpakuha citizenship supaya timindog in government niya kandi. Magsukol hamok chief minister sin Ipil Sambuang ka Pinunsula. Yari kari na mo takilana mo atin na yari kaniyo gulalon na mo hamok chief minister state minister. Magsukol kami sin nakabak kami tao mabaya mamubog. Magsukol yari na buk chief minister ini. Ingon pa sa atong sultan, ma-Christian man ma-Muslim, ang Sultanate of Sulu naninguha na kinahanglan panagtambayayuhan sa kamo ug kami na patindugon, padaganon ang paggobyerno sa Sultanate of Sulu. Busa niya si State Minister sa Baykon mo'y nangulo sa ato diri sa Zamboanga Peninsula na mo'y atong tahuron, mo'y atong sundon po sumala sa panggobyerno sa Sultanate na siya ang nangulo. Huwag sukol, in kami dakula itong pagsukol na mo in kamudi sa Zamboanga Peninsula na taayon patindugon magbalikin Sultanate of Sulu. Magsukol kami katan kanyo sin mahugot pa kamo ring akamo magpatindog hula. Magsukol wabado wasalam. Dagko ang among pasasalamat na sa inyong kaligon mutindog mudagan ang paggobyerno sa Sultanate of Sulu na wala